sa makanunay nga pagdaig, mapasitunggan, maibayaw ka, mga tinguha, ikaw mahimaya, mataguhaton ko kinabuhi, pinayaw ko kining kambut, nangandoy sa hikap mo, dawata akong paubos, kinasing-kasing nangita o Jesus. Sa makanulayon nga pagdaig, mapasitunggan, maibayaw ka, mga tinguha, ikaw mahimaya, mataguhaton ko kinabuhi, binayaw ko kining kamot, nangandoy sa hikap mo, dawata kong paubos, kinasing-kasing nangita mo, kihatagan igong kusog, kining binuhat, aron magpadayon sa kahamturan. Pinayaw ko kining kamut, nangandoy sa hikap mo, dawata kong paubos, kinasing-kasing nangita mo, pinayaw ko kining kamot, nangandoy sa hikap mo, dawata akong paubos, kinasing-kasing nangita mo, Jesus. Maayong buntag kaninyong tanan mga kapaglaom, ani nasab kita sa ato ang serye sa Amping Kapaglaom. Ug usa kadakong pribilehiyo ang pakig-uban diha kaninyo apan sa dili pa kita magapadayon sa ato nga pagtuon ining taknaa. Ako kamong hangyoon sa pakig-uban kanako sa pagduko sa atong mga ulo alang sa pagampo. Gamhanan namo nga Dios. Aniya kami Ginoo sa amuha nga programa sa Amping Kapaglaom. Hangyon nako Ginoo nga ikaw magahatag ka namong kaalam samtang among pagatun-an, pagaablihan ang imong mga pulong. Niini nga taknaa Ginoo akong giampo ang tanan nga mga kapaglaom, mga kaigsuunan nga nagapaminaw. Nga ikaw magahatag kanila sa balaang espiritu, magaabli sa among mga hunahuna aron namong masabtan ang imong mensahe alang ka namo niining taknaa. Salamat sa pagtubag sa among pagampo, inubanan sa pagpasaylo sa among mga kalapasan, sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Mga kapaglaom niini nga taknaa, ang ato nga pagtuon masentro kini sa atong relasyon sa atong Ginoo. Labi na
sa atong lakaw uban kaniya sa Kristohanong kinabuhi. Ug niini nga taknaa ang atong tun-an nga usa ka bantugan nga tao sa balaan nga kasulatan. Tanawon nato ang iyahang nga kinabuhi ug unsay atong makuha nga pagtulunan alang sa atong pagkinabuhi usab labi na niining panahon sa krisis mga kaigsunan. So gusto nako kamo nga dapiton sa pag-abli sa inyong mga Biblia, kung naman ang inyong mga Biblia diha sa inyong mga tapad, o kung wala pagtanaw diha sa atong screen, ug atong tanawon ang Exodus Kapitulo 4, magasugod kita sa versikulo 1 hangtod sa versikulo 4. Nagaingon siya dinhi, Moses answered, "What if they do not believe me or listen to me and say, 'The Lord did not appear to you'?" Then the Lord said to him, "What is in your hand?" And he replied, "A staff." The Lord said, "Throw it on the ground." Moses threw it on the ground, and it became a snake, and he ran from it. Verse 4, Then the Lord said to him, "Reach out your hand and take it by the tail." So Moses reached out and took hold of the snake, and it turned back into a staff in his hand. Pagkanindot nga sugilanon mga kaigsunan, sa diha nga gitawag si Moses. Apan luyo ni ining dako nga pribilehiyo sa pagtawag. Makita nato nga si Moses mga kaigsunan, ang iyaha nga kahimtang, siya usa ka tao nga nilayas gikan sa Ehipto. Ug niining panahona, si Moses 80 na ang iyahang edad. Ug siya nagpuyo kauban sa iyahang ugangan nga si Jethro. Ug ang iyahang nga trabaho mga kaigsunan, siya'y tigbantay sa mao nga karnero sa iyaha nga ugangan. Kung atong tanawon, dili ni mao ang plano sa Dios alang kang Moses. Naibaw-an nato ang iyahang sugilanon, gikan sa iyahang pagkatao, hangtod nga siya gitago sa iyahang mama, hangtod nga nakit-an siya sa prinsesa sa Ehipto, ug hangtod gi-adapt siya, ug hangtod ni gipa-eskwela siya, with in mind nga siya mo'y mupuli sa mao nga hari. Busa, samtang dunay nahitabo, samtang siya batan-o na mga kaigsunan, nilaya siya sa mao nga dapit. Niadto siya sa iyaha nga ugangan, ug karon siya'y gabantay sa iyang karnero. Ug tungod niini nga iyahang kahimtang mga kaigsunan, sa diha nga gitawag na siya sa Dios, pagkadaghan ug balibad ni Moses. Tanawa ninyo. Una nga balibad niya, makitaan sa Exodus Kapitulo 3, versikulo 11 ug 12. Ingon pa niya, he says he doesn't feel worthy. Dili ko angay na Ginoo, dili ko. Siya iningon sa Ginoo, he doesn't even know God's name. Tanawa ragon ninyo. Sabay mong pangsuay pangalan nga akong isulti nga nagsugo ka nako. Tanawa ragon ninyo ang gisulti ni Moses pagkadaghan niya hang balibad. And he says, the people will not believe me. Dili ko mo adto Ginoo kay ang mga tao di na mutuo nako. He says that he is not good in words. Ingon pa niya, Ginoo, dili ko di gani ko kabalo mo wali, di gani ko kabalo mo sulti. Hangtod nga si Moses ni ingon, send another one. Pangitaglain lang Ginoo, dili lang ako. When the call of God comes, sa diha nga niabot ang mao nga pagtawag kang Moses, si Moses nangita sa tanan paagi, sa tanan niyang mahunahunaan, arong lamang makalingkawas siya sa pagtawag sa Ginoo. Apan ang mayo mga kaigsunan, sa Kapitulo 4, versikulo 18, hangtod sa 31, human ining daghan nga mga excuses.
Moses got to do what the Lord has told him. Amen? Bisan tinuod nagbalibad siya mga kaigsunan. Makit-an nato nga gibuhat gihapon ni Moses ang gisugo sa Dios diha kaniya. Apan sawa pa siya nagbuhat mga kaigsunan, ang dakong pangutana nga gihatag sa Dios kaniya mao. What is that in thine hand? Unsa may naa sa imuhang kamot. Tingali kung muingon ta nga, unsa man ning klase ni nga Ginoo? Wala siya kakitag unsay gigunitan ni Moses? Kung atong tanawon mga kaigsunan, sa diha nga nangutana ang Dios kang Moses, what is that in your hand? God did not need a little information from Moses. Wala siya magkinahanglan ni ana. Daw susama sa panahon nga sa diha nga nag-adto si Kristo o nag-adto ang Dios. Diha sa tanaman sa Eden. Kang Adan kung kang iba, human nga sila nakasala. Hinumduman ninyo ang pangutana ni Adan, ang Ginoo kang Adan? Where are you? Wala nagbuot pasabot mga kaigsunan, wala magpasabot nga wala makaibalo ang Dios kung asa si Adan ug si Eva. Sa diha nga nangutana ang Dios, where are you? It is more than the question itself. Kung atong tanawon, luyon yana nga pangutana mga kaigsunan, mao'y gusto sa Dios nga may bawaan. Daw susama kang Moses, nga sa diha nga gipangutana siya, dayag sa Ginoo kung unsa iyahang naa sa iyahang kamot. Diha nga gipangutana, what is in your hand? The Lord knows what is in the hand of Moses. But the Lord is asking more than what is in the hand of Moses, literally. Kung atong tanawon mga kaigsunan, tulo ka butang ang gusto nako atong makitaan, sa diha nga gipangutana sa Dios si Moses. What is in your hand? Una mga kaigsunan, sa diha nga gipangutana sa Dios si Moses, what is in your hand? Ang gusto nga magbawaan ni Moses, ang gusto nga may bawaan sa Dios kang Moses, is that what is in his hand, actually, Moses held his personality in his hand. When Moses said a rod, he was referring to his shepherd staff. Sa diha nga niingon siya, Ginoo niya ay sungkod. Iyahang ginapakita ngadto sa Dios sa iyahang pagka magbalantay sa karnero. Kung atong tanawon, ang iyang gigunitan, isa stick. Mga unom ka pie ang gitason, ngayahang gigamit mga kaigsunan sa daghan nga mga pamangagi, sama sa paggamit sa mga magbalantay sa karnero. But the Lord wants Moses to realize nga sa iyahang kamot, iyahang gigunitan, ang iyahang personality. Kung atong tanawon mga kaigsunan, the rod identified Moses as a shepherd. Kung atong tanawon mga kaigsunan, sa diha nga gitawag siya sa Dios ug nagingon si Moses, rod. Mura siyag nitubag sa Ginoo, Ginoo ako magbalantay og karnero. Because when they saw Moses holding that rod in his hand, people will know nga siya magbalantay og karnero. People will know nga siya magbalantay og karnero. Apan kung atong tanawon mga kaigsunan, karong panahona. Tanawon nato mga kaigsunan, kung unsa ang naa sa rod nga gigunitan ni Moses. Gigamit kini ni Moses, it was used to guide, to lead, and protect the sheep. Iyahang gigamit kini paggiya o pagprotektar sa iyahang mga karnero. Iyang gigamit kini to support the shepherd and help him climb up and down the steep mountain places as he led and look for his sheep. So makita nato din ni mga kaigsunan unsay gamit ni Moses, unsay gamit sa sungkod ni Moses.
Gigamit kini nga pagsuportar, mukatkat siya sa mga bukid, samtang siya magtanaw ug samtang siya magadumala sa maong mga karnero. It was used to defend the flock. Katulong nga gamit mga kaigsunan, gigamit ni Moses kini nga pagdepensa sa iyahang mga karnero and the shepherd against the attack of wild animals and others who would threaten the flock. Mao niyang gamit mga kaigsunan aron maprotektahan ang iyahang mga karnero. And most of all, Moses depended on that rod every day he lived. So makita nato mga kaigsunan nga si Moses kabahin na ni sa iyahang kinabuhi matagadlaw. That rod also represented all that Moses possessed. Maurag yun in taon ang iyahang bahandi. He did not even own the sheep that he kept. Ang iya gibantayan ng mga karnero, dili ba yaha? Yaha siyang ugangan, they belong to his father-in-law, Jethro. All Moses possessed was that rod. Ang iyahang sungkod, mga kaigsunan, nagrepresentar sa iyahang kinabuhi, nagrepresentar sa iyahang identity, nagrepresentar sa iyahang panginabuhian ug labaw sa tanan. Ang iyahang sungkod nagrepresentar sa iyahang personalidad kung kinsa si Moses, mga kaigsunan. The rod was a constant reminder. Gawas nga kini nagrepresentar kaniya sa iyahang personalidad, mga kaigsunan. The rod represented or reminder that he had never reached his fullest potential in the Lord. Sa diha nga kanunay niyang gunitan, sa diha kanunay niyang makitaan, ang maong sungkod, mga kaigsunan, nagapaila, nagapaibalo. Ngadto kang Moses, nga intawon wala niya nagamit ang tanan niyang abilidad para sa buluhaton sa Ginoo. Moses had come to believe that he was not worthy of being no more than a shepherd. The stick told Moses, "You are nothing but a shepherd keeping another man's flock." So makita nato, mga kaigsuunan, kung unsa na ang kinabuhi ni Moses, gikan kaniadto, he was educated in Egypt, the best school, I believe. Apan tungod sa iyahang pagkalagiw, mga kaigsunan, nawala ang maong iyahang dignidad. Mo'y hinungdan nga sa diha nga gitawag siya sa Dios pagkadaghan iyahang balibad o ang iyahang posisyon o ang iyahang bahandi niya ng panahona, mao lamang ang iyahang nga sungkod nga iyahang gigunitan. O gusto sa Dios nga makitaan ni Moses kung unsay naa kaniya. Kung atong tanawon, mga kaigsunan, sama ni Moses, kadaghan mga butang ang atong gigunitan sa atong mga kamot karong panahona. Tingali ang uban ni ana, mayo, ang uban, dili mayo. Sama pananglit nini nga mubo nga listahan dinhi, mga kaigsunan. Sa kinabuhi ni Moses, ang naa sa iyahang kamot, ang iyahang kaagi. His past. Ikaduha, mga kaigsunan, ang naa sa kamot ni Moses ngayahang gigunitan niadtong panahona, uban sa iyahang mga sala nga gitago-taguan, nga wa pa niya gipangayuan og pasaylo. Uban nagigunitan nga naa sa iyahang kamot, mga kaigsunan, some hard feelings over things and people who have done or said something wrong to him. Tingali, mga kaigsunan, uban nga atong gigunitan sa atong mga kamot nining panahona, mao ang atong unforgiven or unforgiveness. Kanang bitaw dili ta kay balo mo pasaylo. Mo ni siningdan nga usahay dili ta magamit sa Ginoo. Uban tingali nga naa sa atong mga kamot, the sorrows of life. Ang atong mga kaagi nga naghatag kanatong kagulanan sa atong mga kinabuhi.
Tingali ang atong gigunitan sa atong mga kamot, the feeling of inadequacy. Ingon ta nga, di man ko kay balo ana, di man ko kay balo mo Bible study, di man ko kay balo mo wali, di man ko kay balo mo kanta. Kadaghan mga kaigsuunan. Mo'y hinungdan nga ang Dios nang utana sab kanato, what is in your hand? Tingali ang nasa atong kamot, ang atong negativity. Tanan negative ang atong makitaan sa atong kaugalingon. On the opposite side, tingali ang atong naa sa atong mga kamot, nga atong gigunitan ang atong mga talento. Nga usahay mo hinungdan nga atong ipataas ang atong mga garbo, kay nagsaligta sa atong talento. Daw susama ni Moses nagsalig sa iyahang sungkod. Sahay ang atong natural nga abilidad. Sometimes, ang mga naa sa ato ang kamot nga mo'y atong gisaligan, ang atong accomplishment. Ngali mo ingon ta, kung dili pa ako, wa ni nahimo ni. Kung dili pa ako, wala ni nga programa. Kung dili pa ako, wala mi barog ni nga simbahan. Kung dili pa ako, wala mi barog o wala magbalilampuson ni nga programa. Sometimes, these are the things that we hold in our hand. Kung atong tanawon mga kaigsunan, all of these things, tananin mga butang, maayo man ni siya o dautan, will identify us and control our life. That is our personality. We come to depend on the things we hold in our hands. And we may even think that we can't live without them. Sahay magunahuna ta, nga di na ta mabuhi kung wala ni sala. They become an integral part of our lives. Like a shepherd leans on his staff, we lean on the things that we hold on our hands. Daw susama sa magbalantay sa karnero, nga didto siya magsalig sa iyahang sungkod. Sahay mausab kana ang atong kahimtang mga kapaglaom. Magsaligta ni ining mga butang nga atong gigunitan. Ingon pa niya dinhi, things like our past, ang mga butang sama sa atong mga kaagi, sa atong mga suliran, our grudges, our abilities, and our talent, mga kaigsunan. We live for those things and we allow them to define our personality and control even our spiritual destiny. Mga kaigsunan, niining mga butanga, anaani sa atong mga kamot that defines who you are. Mao ni usahay mo tudlo kung kinsa ka. Mausahay musukod kung kinsa ang imong pagkatao. Ang atong kaagi, ang atong mga problema nga nagigahan, mga hagit sa kinabuhi, ang atong mga grudges, mga kaigsunan, kanabitaw atong gitanom sa atong kasing-kasing nga kaligut-gut batok sa uban. Ang atong abilidad, usahay mo imo padako sa atong mga dalunggan, mo imo pabukad sa atong mga atay. Ang atong mga talento, usahay, mo imo pataas kanato. Nagunahuna ta mga kaigsunan, nga kung wala ta, walay mahimo ang uban. Those are the things that we hold in our hand. Moses held in his hand his personality. Kadiya nga gipangutanan si Moses, what is in your hand? Gusto sa Dios nga ma-realize ni Moses ang ikaduha nga naa sa iyahang kamot. Dili lamang sungkod. Moses held in his hand problem. Ang iyahang problema, mga kaigsuunan. Kung atong tanawon, dinhi sa tuwa nga screen, God knew that Moses has in his hand. Nebalo ang Dios kung unsa ang gigunitan ni Moses. God was not asking for information. God was asking for instruction. God was asking Moses to carefully consider the things he held in his hand. In Moses' life, the thing he held also held him. Kinabuhi ni Moses, mga kaigsunan, ang mga butang nga iyahang gigunitan,
mausab ang naggunit sa iyahang kinabuhi. Atong tanawon, mga kaigsunan, Moses must have remembered the time. Sa diha nga gipangutana siya sa Dios, Moses, unsa may naa sa imuhang kamot? Siya nakahinumdum tingali sa panahon nga siya ni gunit o kanagitawag nga scepter, mga kaigsunan. Siya nakahinumdum. In his mind, went back to those days in the palace in Egypt when he was being trained and educated in a Pharaoh's school. Sa diha nga nagitudluan siya, sa diha nga nag-eskwela siya, nagpreparar sa iyahang kaugalingon, aron nga mahimo nga sunod nga Pharaoh, mga kaigsunan. Tingali yan ang nahinumduman, sa diha nga gipangutana siya, what is in your hand? Kaniadto scepter ang iyahang gigunitan, karon sungkod sa magbalantay og karnero. He may have remembered the time when he held the world in his hand. Tingali ang nahinumduman anong panahon na nga iyahang gigunitan ng tibuok kalibutan diha sa iyahang kamot. But now, mga kaigsunan, ang iyahang gigunitan dili na ang kalibutan kundili usa ka dry, dead stick. Uga ug patay nga kahoy nga mao ang iyahang sungkod. But let us look at this rod, mga kaigsunan. The rod reminded him that he used to be a princess or a prince. Nagpahinumdum kaniya ang iyahang nga gigunitan nga sungkod, mga kaigsunan, nga kaniadto usa siya ka prinsipe. Nagpahinumdum kaniya nga niining panahona usa siya ka sulugoon. He is just now a servant. And the rod reminded him that he was poor and owned nothing. The rod reminded him that his life was filled with vast potential at one time. Kaniadto, grabe ang potential, grabe ang preparasyon, mahimo siya nga hari sa Ehipto. But now, he was merely a shepherd, a nobody, diha sa bakilid, sa bungtod, sa mao nga disyerto, sa Midian, mga kaigsunan. Busa, the rod identified Moses, and that rod also represented all the problems nga iyahang nasugatan sa iyahang kinabuhi. Busa kung atong tanawon, mga kaigsunan, sa diha nga gipangutana siya, what do you have in your hand? What is that in your hand? The Lord is actually asking Moses, what are you clinging to today? Unsa man ang imong sinaligan karon. Makita nato sa panahon ni Moses, wala siya laing sinaligan aron mabuhi, aron magka-income, mga kaigsunan, aron na siya pakaon sa iyahang familia. Ang maong sungkod, mga kaigsunan, nga nag-define sa iyahang personalidad, nagrepresentar sa iyahang mga suliran, sa iyahang kinabuhi, mga kaigsunan. Busa ng utana ang Dios, kinsa man ang imuhang gisaligan karon. The only thing, ngingong pa niya dinhi, mga kaigsunan, that should identify the child of God is Christ's likeness. Mga kaigsunan, kita mga anak sa Dios. Sa lamang unta kabutang, ang ilhanan sa mga katawhan sa Dios, mao ang pagkinabuhing sama ni Kristo. Ingon pa ni Apostol Pablo sa Filipos Kapitulo 1, versikulo 21, nagaingon, alang kanako ang akong kinabuhi way lain kundi sing Kristo. For me to live is Christ, and to die is gain. Mga kaigsunan, usa kadakong hagit nga maabot nato niini nga estado sa ato ang Kristohanong kinabuhi, mga kaigsunan, nga daw susama ni Apostol Pablo, makaingon kita, ang akong pagkinabuhi si Kristo. Kung mamatay man ko, ako ning iphon nga usa kini nga ganansya. Gani si Apostol Pablo nagkanayon sa pagsulti sa Galatia Kapitulo 2, versikulo 20. I have been crucified
with Christ. It is no longer I that live, but Christ lives in me. Ako gilansang kauban ni Kristo. Ug dili na ako ang nagkinabuhi, kundili si Kristo ang nagkinabuhi, sulod nako. Ug ang kinabuhi nga akong gikinabuhi karon sa unod, akong gikinabuhi pinaagi sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug naghatag sa iyang kinabuhi ug iyahang kaugalingon alang nako. Mga kaigsunan, what a great statement. Kumusta man ang imong kinabuhi? Kinsa man ang imuhang sinaligan? Kinsa may nagkontrolar sa imuhang kinabuhi? Nakontrol ba ta sa mga butang nini nga kalibutan? Ang ato bang sinaligan sa atong gigunitan, mga kaigsunan, ang mga butang nga mga material? I would like to tell you, material nga mga butang, inigkawala, mga kaigsunan, mawala sa kita. Remember, ingon ni Apostol Pablo, I am crucified with Christ. Ang but niya pasabot, mga kaigsunan, Jesus lives in me. Si Kristo nagkinabuhi kanako. Kung atong tanawon, mga kaigsunan, muna'y dakong hagit nato, unsaon nato pagtugot kang Kristo sa paggahom sa atong mga kinabuhi. He must live in us. Jesus must be in us. Ingon pa niya din, some people can't even worship because they are filled with bitterness over something someone said or did to them. Ang uban nga mga katawhan dili makasimba sa Dios tungod sa aligot-got nga ilahang gigunitan, aligot-got nga nagpuyo sa ilahang mga kasing-kasing, mo'y hinungdan nga di sila kasimba og tarong diha sa Dios tungod sa kaligot-got batok sa usa ka tawo nga nagbuhat og usa ka butang ngadto sa ila. Ang uban dili mogalagad sa Dios. Some people won't serve the Lord because everything in the church hasn't gone their way. Dili sila mo alagad sa Ginoo, di sila mutabang sa care group, dili sila mo participate sa total member involvement. Tungod kay iyang gitanaw ang ilahang programa sa sulod sa iglesia, dili mahiuyon sa ilahang una-una. Muingon na sila nga, di man mo maminaw na ko, bahala ka mo di adigyo ko mo apil. Nanawarago ninyo. Niya pa, some people are hindered by their sin and some by their self-righteousness. Uban nga mga tao, dili sila mo apil sa buhat, dili sila mo apil sa programa, sa iglesia, dili sila magpagamit sa Ginoo, tungod kay ilahang gibati, mga kaigsunan, ay ako makasasala, manggod. Ang uban nila po gibati ang opposite. Makasasala ang mga tao sulod simbahan. Ako ragi matarong. Manangadili sila magpagamit. Mga kaigsuunan, what is in your hand? Others are hindered because they think they are the best at what they do. They are filled with pride over their abilities and their accomplishment. Sahay mo na nagpugong nato nga magamit ta sa Ginoo, mga kaigsunan, tungod kay puno ang atong mga tagipusoon, kung kanang gitawag nato nga pride, mga kaigsunan. Tanawan ninyo ang gisulti ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 12, versikulo 16. Live in harmony with one another. Do not be proud, but we will be willing to associate with people of low position. Do not be conceited, mga kaigsunan. Ingon pa ni Apostol Pablo, dili kita magpahambog sa atong kaugalingon, nga di nata mo associate, di nata makigugoy-hugoy sa mga tao nga ordinaryo, mga kaigsunan. Sahay mo hinungdan nga di ta kabuhat sa buluhaton sa Ginoo. Tungod ni ini nga nagahari sa atong mga tagipusoon. They do not even recognize the fact that their achievement have become liabilities in their life. Sahay di nila kakita, mga kaigsunan, nga ang ilahang mga achievement, ang ilahang mga nakabot, nahimong liabilities sa ilahang kinabuhi. Busa ang Diyos ng utana,
dili lamang kan Moses apan bisan ikaw higala og kapaglaom. What is in thine hand? Unsa may naa sa imuhang kamot. Katulo mga kaigsunan. Una, nga gusto sa Dios nga makita ni Moses nga naa sa iyahang kamot ang iyahang personalidad. The personality. Number two, Moses held in his problem in his hand. Yang gigunitan ang iyahang mga problema. O katulo mga kaigsunan, Moses held his potential in his hand. Namduman na to mga kaigsunan, ang mga balibad ni Moses. Ingon pa ni Moses, di man ko kabalong usulti Ginoo. Pitla man ko. Kinsa man ko nga imong ipadala, pangitarag uban. Namduman na to mga kaigsunan, ang usa ka panultihon nga nagingon, God doesn't call the qualified, but He qualifies the called. Tanawa ra gud nimo, igsoon pa kapaglaom. Ang mga katawhan nga gipanggamit sa Dios. Si Jacob. Jacob was a cheater. Mangingilad. Tanawa si Peter. Si Peter, hot-tempered. Si David, na siya'y dili maayo nga relasyon kang Batsiba. He had an affair. Tanawa si Noah. Kisa man si Noah, di man na siya hingpit, di man na siya perpekto. Nahubog. Jonah ran from God. Nidagan palayo sa Ginoo. Paul was a murderer. Gideon was insecure. Miriam was a gossiper. Martha was a warrior. Thomas was a doubter. Sarah was impatient. Elijah was moody. Moses was stuttered. Di mayo musulti. Zacchaeus was too short. Putot, mga kaigsunan. Abraham was old. And Lazarus was dead. So makita nato mga kaigsunan, kining mga tawhana nga akong gipang-enumerate mga kaigsunan, kini mo yung mga tawhana nga gigamit sa Dios. Budi pasabot igsuon, God can use you. Remember, God doesn't call the qualified. He qualifies the call. Sumala pa ni Christine Caney. Mo ni mga kaigsunan, first, if God called us to a task, sa diha nga gitawag ta sa Dios sa usa ka buluhaton, He will then qualify us to do the job. First, the rod becomes a serpent. And it became a rod again. Second, makita nimo dinhi. Sa diha nga nag-object si Moses, when Moses objects to God's call to his life, God uses series of miracles. Sama sa iyahang gihimo sa iyahang rod. Wa pag ginatagbaw si Moses, ingon ang Ginoo kaniya, sulod imuhang kamot, diha sa imuhang dughan. Paggawas niya mga kaigsunan, nanay leprosy iyahang kamot. Pag sulod niya balik, nawala. Ang ikatulo mga kaigsunan, ingon sa Dios kag Moses. God tells Moses that he will be able to turn water to blood. And all these miracles are designed to comfort and teach Moses and also the Israelite that indeed God sent him to them. So makita nato dinhi mga kaigsunan, nagaingon pa dinhi, when the stick was given over to the Lord, it became a living thing. Mantayan ninyo, sa diha nga gigunitan pa na ni Moses, sungkod, uga nga kahoy, patay nga sanga sa kahoy. But when it was given to God, it became a living thing. It became a thing of power. Nahimo siya nga butang nga adunay gahom that God used to defeat Israel's enemy and to glorify God. God took the insignificant stick and worked wonders with it. Pagkatahom mga kaigsunan, ordinaryo nga butang nga diha imong ibutang sa kamot sa Ginoo, mahimong butang nga maggamit alang sa pagtapos sa buhat sa Ginoo ug maghatag og himaya ngadto sa Dios. Kung atong tanawon mga kaigsunan, ang mao nga sungkod, it was used to confront the Egyptian soothsayers.
It was used to turn water of Egypt to blood. It was used to bring forth the plague of frogs, mga kaigsunan. Gigamit sa Diyos sa pagpadala sa mga hampak, sa mga kuto, mga kaigsunan. God took the stick, the weak, the powerless, the dead, dried stick, and used it in a mighty way. Simply because Moses yielded it to the Lord. It had remained in Moses' hand. Kung nagpabilin raunta nga gigunitan ni Moses, it would have held no power for God, but it would have held all power over his life. Because he yielded to the Lord. Tungod kayahang gihatag ngadto sa Dios, he was free from the power over him. Ang gahom sa iyahang mga kaagi, ang gahom sa iyahang personalidad, ang gahom sa iyahang problema, mga kaigsunan. Wala na'y gahom ngadto kaniya tungod kay iya ng gihatag sa Dios. And his power over him, and he was free to use each power for the glory of God. Mga kaigsunan, sa diha nga gitahatag niya ngadto sa Dios, kanang imong suliran igsoon, kanang imong personalidad, kanang imong problema o hagit sa imong kinabuhi, once nga imo nang ihatag ngadto sa Dios, God can use that for His glory. It was used to bring forth plague of thunder and hail. It was used to call the east wind that blew in the plague of locusts. And it was used to part the Red Sea. Gigamit ni Moses aron mabuak ang Red Sea, mga kaigsunan. Wako kay balo ni ining adlaw kung unsay naa sa imuhang kamot. But I do know, ako na ibalo, if you want or if what you hold in your hand is not yielded to the Lord, it remains a hindrance in your life. Mahimo nang makababag sa imong kinabuhi. Apan kung imo ning ihatag ngadto sa Dios, dili lamang kini nga mubalik kanimo nga dunay gahom. It affects your family, it affects your church, it affects everything you touch in your life and everything that touches you. Why not give it to the Lord? Numduman nimo ang sungkod ni Moses, it was used to cause the Red Sea to come together again, drowning Pharaoh and his army. It was used to bring water from a rock in a desert. Igamit kini aron mugula ang tubig gikan sa bato. And it was used to bring victory over the Amalekites nga kaaway sa mga katawhan sa Dios pinaagi sa paggamit sa sungkod ni Moses. Kung inyo ning basahon, mga kaigsunan, dako ang nahimo sa sungkod ni Moses sa diha nga iyahang gihatag ngadto sa Dios. That sin you refuse to abandon to the grace of God is a dead stick in your hand. But when you give it to the Lord, confess and repent, it becomes an opportunity for Him to display His grace, to display His forgiveness, and to display His restoration. Igsoon, kung imo nang ihatag ngadto sa Ginoo, magamit kita sa Dios. Ang atong mga sala, ang atong gitipig-tipigan, kung atong itugyan ngadto kaniya, iyaning pasayloon. That bitterness over some past wrongs you feel, you have suffered, is a dead stick in your hand. Katangatong mga kaagi, mga kaigsunan, kanangatong mga sala nga atong gitaguan. But when you bring that thing to God, He's able to deliver you from the bondage you are in and restore you to a place of blessing. The negative spirit you possess that cause you to look for the bad in everyone and in everything. Kana bitaw atong abilidad nga ang ato nang makit-an puros mga negatibong mga butang, walagi maayo sa uban. But when we bring it to the Lord, He is able to give you His perspective on people and events.
And He is able to bring you out of that bondage. Kita makaangkon o kagawasan ni ana nga pagkaulipon. That sorrow, numduman na to, that you have allowed to shape your life and steal your joy is a dead stick in your hand. But bring it to God, and He will teach you that He has a purpose even in your pain. And He will teach you the truth nga makaplagan sa Roma Kapitulo 8, versikulo 28 nga nagaingon. And we know that all things work for good to those who love Him, who have been called according to His purpose. Mga kaigsunan, kaning atong mga kaagi, kaning atong mga crisis are all God's way of teaching us, reminding us that all things work together for good to them that love God. That ability you have, that you are so proud of, can be a dead stick in your hand. Kanang abilidad nga gihatag sa Dios kanato. Nga usahay mo'y nagpatdako sa ato ang garbo, mahimo ng patay nga sungkod sama ni Moses. Nga sungkod, mga kaigsunan. But when that ability is surrendered to the Lord, pankungato nang itugyan ang atong mga abilidad, it becomes a channel of blessing whereby He is able to use your life in a greater way. Mas dako ang iyahang ikahatag kanato, mga kaigsuunan. Those accomplishments in your past that you continually look are the dead stick in your hands. But when you lead them to the Lord, He will enable you to see that He has even greater things in your future. Ang atong accomplishment, mga kaigsunan, mas dako pa ang ihatag sa Dios nganhi kanato. So busa niining taknaa, mga kaigsunan, the question is, what is in your hand? Atong balikan, mga kaigsunan, ang tulo ka punto sa kinabuhi ni Moses. Sa diha nga gipangutana siya, what is in your hand? The first point is, Moses held his personality in his hand. Number 2, mga kaigsunan, Moses held his problem in his hand. And number 3, Moses held his potential in his hand. Tungod kayaha kining gihatag sa Dios, nahimo siyang nagmadinaugon. That stick identified him. That stick controlled his life. That stick said, all you will ever be is a shepherd keeping another man's sheep. The stick was a problem for Moses, and he didn't even realize it. He believed that it was an indispensable part of his life. Nagunahuna siya nga ang maong sungkod, dili pwede mabulag ngadto kaniya until he yielded that stick to God, and that stick he held in his hand was the key to God's power in his life. Moses yielded the stick he carried that day to the Lord. When he did, he was released from its power. When he did, it ceases to define him. And when he did, it became the power of God in his life. Igsoon, ang dakong pangutana nga gusto nako ibilin diha kanimo niining panahona. Unsa may naa sa imuhang kamo. Nga nagpugong kanimo nga magamit sa Ginoo. Nga nagpugong kanimo nga maangkon nimo ang labing duol nga relasyon diha sa Dios. Unsa may naa sa imuhang kamot nga nagpugong kanimo nga maggamit ang imong talento alang sa paghimaya sa atong Dios ug alang sa pagtapos sa buhat sa Ginoo. Gusto nako ka ikaw nga hagiton igsuon ug dapiton nga ang atong mga potential, ang atong mga abilidad, atong gamiton, itugyan ngadto sa Dios. Buhian nato na sa buluhaton sa Ginoo. Ihatag ngadto sa Dios. Total ang Dios mo'y tag-iya ni ining atong abilidad. Ingon pa niya, remember that the Lord has given us the power, the ability. Siya mo'y naghatag kanato, mga kaigsunan, ug ato nang ihatag balik ngadto kaniya
aron magamit sa iyahang buhat. Sa dili pa kita magatapos igsuon, gusto na ko ikaw hangyoon. Nga itugyan ang imong kinabuhi ngadto sa Dios. Itugyan ang imong talento, ang imong abilidad, ang imong kaagi, ug bisan pa igsuon, ang imong mga hagit sa kinabuhi, itugyan ngadto sa Dios. Aron nga Dios magagamit kanato, pinaagi sa iyahang grasya, magahatag kanatong gahom pinaagi sa balaang espiritu, ug mahimo kita nga magpuslanon sa buluhaton sa Dios sa paghatag sa mensahe sa kaluwasan ngadto sa mga binihag sa sala sa susama ni Moses nga nagluwas sa mga Israelinhon gikan sa ilahang pagkaulipon. Magaampo kita igsuon. Gamhanan namo nga Dios. Salamat Ginoo sa mensahe sa kinabuhi ni Moses sa diha nga gipangutana siya sa Ginoo kung unsay naa sa iyahang kamot. Ang among mga kapaglaom nga nagapaminaw karon, ana ami tag sa Ginoo nga mga suliran nga among gigunitan sa among mga kinabuhi. Sayang among garbo, usahay ang among abilidad, usahay ang mga gasa nga imong gitugyan kanamo, inay nga nahimong panalangin sa uban ug sa imong buluhaton, nahimong babag sa among duol nga relasyon diha kanimo. Ginoo hangyoon nako, pasayloa kami sa among mga kalapasan. Pasayloa kami sa among pagkagarbuso. Ug gamita kami, Ginoo, alang sa paghimaya sa imong ngalan, sa pagtapos sa imong buhat. Ug labaw sa tanan, Ginoo, sa paghatag og himaya diha kanimo. Salamat Ginoo, nga ikaw nagatubag sa among pagampo, nagapanalangin sa among mga kaigsuunan, mga kapaglaom nga nagapaminaw. Apil na ang among mga frontliners nga karon nakigbisog ining dakong gubat batok niini nga virus. Salamat Ginoo nga kanunay ikaw nagahatag sa among pagkinahanglan matagad daw. Sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Wala ka ba mahibalo nga ikaw gimahal niya? Sukad pa sa sinugdanan sa imong gigikanan, gipili na ikaw niya nga mahimong iyang kasaligan. Ikaw ang kalipay sa iyang mga dalan, nga musangyaw sa balaan, nga kasuguan. Gipatubo o gipadako, nagpabilin nga ikaw buotan. Sa sinugdanan o karon, ikaw na himutan, nagmatinumanon nga sulugon. Adunahan o kabus, ikaw gipili, kay ang mga buhat mo pinasahi. Siya imong katimbang sa tanang mga butang, sa kaharohay o kalisod, siya ang mutabang. Dili kanya biyaan, bisan mangit-ngit pa ang imong agianan. Siya gilapdusan og nasamaran, gilansang siya sa krus, apan iyang giantos. Ikaw ang
sa sinugdanan o karon ikaw nahimutan nagmatinong manon nga sulugon adunahan o kabus ikaw gipili kay ang mga buhat mo pinasahi